Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Diha sa 1 Corinto kapitulo 15 versikulo 45, kaya ang kasulatan nagingon ang unang tao nga si Adan gibuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. 1 Corinto kapitulo 15 versikulo 58. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, sa mas nandan gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kung ikaw magtutuo, kita gimanduan sa pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan. Pinagi diha sa rebound technique ang atong pagpauntol gikan sa gawas ngadto sa balik, sa sulod, sa dapit nga may gahom sa Dios. 1 Juan 1:9 mo kini ang rebound technique. Kung isugid ta nga atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala o magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Apan na lang kanimo dili magtutuo, wala pa si Kristo di sa mong kinabuhi, giauhag ka, ginasig ka sa pagdawat niya ng pulong sa kamatuoran diya sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 nga sa in English Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Karon mag-ampot ta sa hilom. Magampo ta balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami sa among lawas kini timaylan nga imong plano nagalihok pa dinhi sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Salamat o Dios. Sa lain usab nga higayon sa among pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios nga kami mga sakop naman sa hariano nimo nga panimalay. Kung nga kami nadugtong naman sa imong bugtong anak hangtod sa kahangturan. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga kaigsunan, atong mga kaparintihan, o sa atong mga isig ka magtutuo. Welcome lang sa ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. So ganiya kita karon
magadupot ni ining atong tun-anan nga giuluhan, the Christian way of life. So atong binisayon ang Kristiyanong paagi sa pagkinabuhi. Okay? Atong sugdan dayon kung andam ka na. Una sa tanan, tun-an nato karon ang mga sumbanan ug mga tulumanon sa Kristiyanong paagi sa pagkinabuhi nga magagiya ug magaagak sa usa ka magtotoo ni Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang tumong, ingon man tumong sa tanang mga magtotoo nga mao ang espirituhanong pagkahamtong. Alang kanimo magtotoo, ang ngayon hinumduman mo nga niadtong higayon nga imong gituuhan si Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Ikaw gibalhin diha gikan sa imong pagkapatay espiritual ngadto sa imong pagkabuhi espiritual. Og liho kadtong gihimo sa Dios Espiritu Santo. Sa laktod nga pagkasulti, ikaw na taong pag-usab. You were born again. Juan 3:3 og 7. Now, sa atong pagtuon sa mga sinugdanang mga pagtulunan sa pulong sa Dios, basic doctrines, atong nakatunan ang tim-os og lintunganay nga kahulugan sa Kristiyanong paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life, nga mao kini. Ang Kristiyanong paagi sa pagkinabuhi usa ka dili kasagarang paagi sa pagkinabuhi. Nga sa ingon niya na, kini nanginahanglan og dili usab kasagarang pagsunod og pagtuman niini. Well, I don't have to translate that into English, but imo naman ka ng nasayran nga the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Busa, aniya karon ang mga sumbanan o mga talamdan nga atong batbaton ug tukion o mao kining musunod. Unang talamdan nining paagis Kristiyanong pagkinabuhi. Now, kung buot nimo isuwat ni sa imong notebook niha aron di nimo makalimtan. Okay? So unang talamdan nining paagis Kristiyanong pagkinabuhi. Kinahanglan nga mapun-an ka sa Espiritu Santo aron ka makatuman sa pagbuhat sa gimando sa Dios sa iyang plano sa imong kinabuhi. Unang bahin ni nimo kini. Wa ka biyai nga nag-inusara sa imong pag-atubang sa kalibutan. Gusto? Ang Dios nagasangkap kanimo sa iyang Dios nung gahom aron mao'y mutabang kanimo sa imong adlaw-adlaw pagkinabuhi. Kanang gahuma nagagikan pinagis pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Tuuhi si Ginoong Hesukristo mismo kinsa nagasulti sa pag-ingolog. Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niya og laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Juan 14:16 ug 17. Ang imong magtatabang mao ang Dios Espiritu Santo, ang espiritu sa kamatuoran. Ug siya ihatag lamang ngadto sa mga sakop sa panimalay sa Dios. Walay dili magtutuo ang makaangkon nining gahom Espiritu Santo. Matud pa sa Juan 14:17, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Di amon sa kadako kanang saara gikan sa Dios. Ana kaniya ng Dios nung gahom sa Dios Espiritu Santo. Kinsa mupuyo diya sa sulod nimo sa higayon nga ikaw maluwas. Matud pa sa mga buhat Kapitulo 1, versikulo 8. Apan, kung mukunsan na kaninyo ang Espiritu Santo,
makadawat kamo og gahom sa dihang kamo maluwas. Juan 15:26. Muanhi ang magtatabang nga mao nga espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya may tungod kanako. Karon ang Dios Espiritu Santo mao ang gahom nga nakapahimo kanimo sa pagsabot sa una-una ni Kristo. Tino, di kita kasabot kung wa pa kini. Kini gahom sa Dios. O gihatagan kita niya ng gahuma niya itong higayon nga itong hidawat sa Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Sabtagi na. No diha sa Episo Kapitulo 1, versikulo 13, si Apostol Pablo misuwat bahin sa Espiritu Santo sa iyang pag-ingon og mauusab kini ang midangat kaninyo sa pagdungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busag ipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. Now, sa dihang ikaw naluwas, mipuyo ang Espiritu Santo diha kanimo. Isip, kaligunan nga ikaw gipanag-iya na niya. Gitimrihan ka. Hangtod kini sa kangturan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kinsa nagapuyo na diha sa sulod nimo o kinsa dili nagayod mo biya kanimo. Ang 1 Corinto 6:19 tinaw nga nagsultis pag-ingon og wala ba kamo masayod nga ang iyang lawas kung ang inyong lawas templo man sa Espiritu Santo kinsa ana diya sa sulod ninyo ug kinsa naangko ninyo gikan sa Dios. Ang Dios kay Espiritu Santo ana nagapuyo diya sa sulod ninyo. Sa pagkaagi nga himuon niya kanang templo alang sa magapuyo nga Dios nga Amahan og Dios nga Anak. Sanglit ang matagod sa kamagtutuo, permanente naman siyang pagapuyan sa Diyos nga Amahan, sa Diyos nga Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo. Sa laing bahin, yanura ang proseso o paagi sa pagpapuno sa Espiritu Santo. Bisan tuod ang Espiritu Santo nagapuyo na siya diha kanimo hangtod sa kangturan, ang Espiritu Santo mupuno lamang siya kanimo. Puno ang itong isutan. Mupuno lamang siya kanimo kung wa kumpisal o wa hinganlig mga sala diha sa imong kinabuhi. In other words, katubang mga unconfessed sins, dili ka mapunan kung dili nimo ka na sila hinganlan, dili nimo sila isugid. So, ayaw pagpabilin og mga sala o nga wa nimo ikumbisal. Okay? Now, sa diyang mubuhat ka og sala, ang kinaiyang makasasala, inay ang Espiritu Santo mo dumala, mo control sa imong kalag. Ug wa kay mahimo nga pakigamitay o fellowship sa Dios o sa pagkat-on og doktrina sa Biblia. Bisag unsaon pa nimong paningkamot, dili yun. Ang Dios Espiritu Santo, kinahanglang siya ang mudumala o mupuno sa imong kalag kung buot kang mualagad sa Dios. Mabuhat lang ka na niya, sa Dios, kung imong hinganlan ang imong mga sala, ngadto sa Dios nga Amahan. Gitawag ta og rebound. Ug dili mo tago-taguan ang bisag unsang sala. Unsay gisulti sa 1 Juan 1:9, kung isugid o hinganlan ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kasalanan. So, ikulit kining maong bersikulo diya sa imong kasing-kasing. Iya ka ng suwat gyud. Tungod kay kung wa ka niya ng buhat sa kapasayloan, sigurado yung kang pildi
o usa ka pakyas sa mata sa Dios. You will be a sure failure in God's eyes. Now, sa diha makaamgo ka, nga nakasaa dihay ka, na hinganli dayon, diha ka nasala ngadto sa Dios. Rebound dayon. Uban sa imo pag-angkon, nga nahibaw ka, nakasaa ka. Ikumpisalo, isugid ka na sala sa hilom. In the privacy of your royal priesthood. Sa hilom diha sa imong pagkapari nga harianon, royal priesthood. Kaya bigod nimo. Basig nakalimot ka na niini. Sa higayon, sa imong pagkaluwas, nahimo kang imong kaugalingong pagkapari. You became your own priest. Ug mao'y hinungdan, nga mahimo na nimo sa pagduol sa trono sa grasya sa Dios pinagi sa pagampo. Wa ka na makinahanglang usa ka pari nga mga liya o intercede ngadto sa Dios alang kanimo. Wala. Ikaw na ang imong kaugalingong pari uban sa imong kaugalingong harianong pagkasaserdote o pagkapari. Unsa to'y tawag na to sa atong paghingan sa atong mga sala ngadto sa Dios? Rebound. Si David, sa iyang pagbuhat niini, nagasultis pag-ingon og, unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala, ug wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kanimo, gisugid ko kini kanimo, o gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Salmo 32:5. Now, human gyud sa imong pag-rebound. Balik ka dayon ngadto sa imong pakigambitay sa Dios. Diha gyud in that very moment. Sa makaunsa pa, ang Espiritu Santo mo puno gilayon sa imong kalag. Busa makahimo na pug ka sa pag-angkon o pakigambitay sa Dios. Fellowship with God. O sa pagpadayon, sa pagtuon, o sa pagsabot sa pulong sa Dios. Paminaw igsuon kong magtotoo. Ang rebound, mo'y imong labing mainungdanong tulumanon ingon nga Kristohanon. Ayaw gyud ibaliwa ang pagbuhat sa pagsugid sa imong mga sala. Ayaw gyud tuguti nga magpabilin diha kanimo kanang mao mga sa diha sa imong kinabuhi. Isugid gyud dayon ang matag sala nimo ngadto sa Dios sa dihang makamatikod ka nga kadtong imong nabuhat o ginahuna o nabungat sa imong baba sala. Hinganli gyud dayon kana. Now, ato ipadayon kini ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod niini. Okay? Magampo ta. Excuse me. Amahan na mong langit nun, nagapasalamat kami kanimo niining imong pagtudlo ka namo niining mga paagi o Dios tuluman nun bahin sa among Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Salamat o Dios niining imong kamaturan inaut nga kinimadugang sa among napundo na nga mga doktrina dinhi sa among kalag ug among magamit gayon sa among adlaw nga pagkinabuhi kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.